Dios nga gamhanan ug maluloy-on, gibungkag mo ang gahom sa dautan ug gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw ta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdayeg kanimo. Kini amo gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa giusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.